Dili lang pang fast food, kundi mamahimo usab di ay drive-thru ang graduation. Mao kini ang gihimo sa usa ka eskwelahan sa Bohol, taliwa ning health crisis nga nasinati karon. Kini ang report ni Nico Sereno. Bisan sa health crisis, gipaningkamutan sa administration sa usa ka pribadong eskwelahan sa Tagbilaran City nga makahatag og makahuluganon nga graduation. Drive-thru ang pamaagi alang sa 128 ka mga graduates sa elementarya. Biyernes kini gihimo kay mao ang adlaw nga gitugot sa LGU nga makagawas ang mga kabataan sa ilang panimay taliwa ni ining community quarantine. Pag-abot sa graduate og iyang ginikanan, i-disinfect sila. I-acknowledge sa MC ang pangan, lakip na sa mga ginikanan, dayon tunulan sa ilang diploma o graduation picture. Musubay dayon sa red carpet. Mulahos sa photo wall aron makapahulagway uban ang pamilya. So that they will also be able to feel how it is to be a graduate student. And they will also receive their cards, their awards, and so with their certificates or diploma. Pipila ka minutos ra milanat ang seremonyas, dayon mo exit na sila sa campus. Ang ubang graduates o ilang pamilya naka-tricycle usab nga misalmot sa drive-thru graduation. Talagsaon man ang kasinatian tungod sa COVID-19 nang hinaot ang eskwelahan, makahuluganon kini og nagdaig sa kalampusan sa ilang mga estudyante. It's very emotional. It's not only the parents and the graduates, even as teachers here. Goosebumps, overwhelmed with thanksgiving, tears of joy and thanksgiving in our hearts because we have given this chance to have this drive-through graduation. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitong, Bisdak.